Mga higala maayong adlaw sa tanang mga wilders tibok kalibutan nga Pinoy labi na gyud sa mga Bisaya. Ang ikaduha ni natong upload karon og video para sa hiring ni Canada ug Ireland. Unya ang Ireland mga higala kung ipibalo ninyo sa mga welder labi na gyud sa mga interesadong mo apply natay duha ka employer nga nagkinahanglan og mga welder para Ireland. 5 ka tuig ang kontrata niya siya. Unya ang requirements lang nga welder gyud ka. Unya ang ipauna nimong kuha English test or IELTS. Kuha ni daan kay aron dako ang chance taas ang kahigayunan nga ma-hire ka kay nanakay English test result para ni sa Ireland niya. Kung interesado ka, kung nanakay result kuha na kag kuan IELTS English test, kung nanakay result paibaw ako, kontak ako sa messenger direct Mansotito or Kanadyang Bisaya, or ako lang ibutan sa description ng akong email address o ang ako ang messenger o Facebook at ko kuntaka dito. Unya katong followers na ako sa Facebook, naapo ko i-post ito. Kung dili pa muna ako followers sa Facebook, tanawa lang tong akong post, pangita lang Roderick Mansotito or Kanadyang Bisaya. Basig mag-ilis ako sa next week sa June 30 ra ko ibalik akong account name nga Kanadyang Bisaya Roderick Mansotito pa to. So akong balikon nag-hiring og welder na iduha na to ka employer. Ang kaning usa ka employer nakakuha na ni welder nga atong na-recommend na dito sila si Stali Lopez, si Tatski Linsky, Nayosa na dugang. Unya nag-hire ang Northern Ireland siya employer, nag-hire og welder. 5 ka tuig ang kontrata pero makuha ka daan og English test or IELTS. So muna yung una nimong kuhaon karon kung nana ka ni ana, kontaka ko. Kung imutana ka nganong makuhaon pa gyud requirements na nilang sa United Kingdom immigration visa nga natay English test. Gawa sa Republic of Ireland sa Southern Ireland, wala to na nakaadto na dito na mo kaila kung wala sa pagkuha ga IELTS or English test. Wala labot sa United Kingdom kay Northern Ireland ra may sakop sa United Kingdom ug ang England ug Scotland. So mo na lahi tong Republic of Ireland sa Southern Ireland. So kung interesado ka mo apply para Ireland, kuha gyud karon dayon ASAP og English test or IELTS. Kay bawa dayon ko, kontaka dayon ko Roderick Mansotito or sa akong email address titoroderick45@gmail.com. Okay. So 14 euros per hour ang basic dito, basic lang na 14 euros. Kaya na ako yung mga followers sa Facebook nasa Croatia, mga Cebuano, mga Bisaya, tag 4 euros lang rate dito, lalim ka na. So mamalhin sila sa Ireland. Shout out sa taga Croatia, Yugoslavia mo na sa una, nagigala. So shout out sa tagang Pinoy o Bisaya sa Croatia. Anda na yung resume, naganda na sila mahigala niya, makuha ko na sila igapon og IELTS or English test. Okay, so ay pagdugay kuha dayon og English test karon dayon niya, paibaw dayon mi. Okay.